Hi mga kaupat, majong Domingo na tanan, Mayo 18 na deron guys. Enjoy sa Caños Verdaso reunion, family reunion. Nag-reunion din sila sa nanay guys sa Caños Verdaso sa side ni Nanay Lita ron, ta sila sa dagat. Sikan din nila sa reunion ni ron kay gahapon naglang first day, nagpamisa sila sa sementeryo para sa ilang mga lulag-lulo. 16 mugs. Ligoon tapod mi og napami didto kaapil lang tapod mig ligo. Lami ko na nga nga mag-reunion guys ba kay kanang uban nga mga kuan na ba na magilhanay. Pero magkailhanay pud ba. Na ba gineta bungay nga nga first cousin anja wa nagkailhanay man nagkadadyon. Kay wa lagi nagkauli, wa lagi nagkaila. Pa guys, atay. Arang inita karon day guys, nagluto ko guys kindi kay gamay naman pag gamay guys kindi. Almost 3 weeks ni wa magbuhat kay wa lagi mahurot. Halin sa kad way ka. Diyan gamay naman pinabili, nagbuhat na naman po kay naman jud pay mamalit. Mado na naman di mahutdan ba unay mo palit na ikabalik dya. Diyan ninggamit na day ko sa katong di advertise bitaw ni Florami Buholana nga sunblock. Katong sunblock ba? Na-order man po ko diya. So, UV Defense Sunscreen. Yung kuha na po ko kay okay raman ko na po ingan si Jaw. Nagpa-breastfeed kay nagpatutoy man po si Jaw. So, ay po ko kay bisag watay apply guys. Nag-ato bitang panahon ron grabing inita. Ako di ay natingad ko kay hanggang mura magnasunog. Waminta ko nang apply dya. Tungod din na sa kainit sa panahon. Dya ka nang manglakaw po may garang initay nga na dya. Kato po nasugod kong luto-luto guys, hindi halos kada simana mamidot ko maghimo sa klasihan pa kung mahalin man karon nabot mig 3 weeks. Mahalin. Karon na po minabuhat og utro. Human ako kuan mix si tatay na po danay magputos. O di magbanas specious kaning duha magputos ra. Cookies and cream kay gamong mangga pod mo ay kuan napay nabilin dito. Gamay mo cookies and cream ang sa gustong musuway, lami jud pud si Janing adyon ko na murag ni. Plus upaw silka guys. Daghang sabon guys, silkara. Silkara ang sabon nga yellow. Anja. Bisan day gwa tay apply. Masunog day gyapon natong naw kay tungod bitapos kainitan sa panahon ja init ba pud kami dari gaming bay. Nagali po ko nakit-an sa vlog nga bisag gabi mag sunblock siya kay tungod kuno sa kainitan sa panahon. Karon kuan kuno sa panit makadaot. Manang karon suway nako. Bali ika-upat na ning adlaw na hang butang-butang dani sa sunblock. Pero ba ko gigamit paghang sabon ko anra silka ra. Butang ra kog sunblock. Sama tagawa pa sa upaw guys. Kaya Amis na. Naman. sumangalagaling po kay nakay tujo. Manang pala-pala pud ka naman kadiha na. Sa makagya init o kamahang init. Ting paniuto naman po guys, maniuto sa miuna sa tatay sa amin magputos kaya ron kaandaan specious. Kay sayang man po di maghimo bahalag hinay basta ka na dyan gihapoy magpalit. Kung makabiyahe na sa tatay maghimo ko tag-jiso na kay aron may dyan balik dyan to sa terminal. Kami kadurog mga naa sa Bohol kay daghang pista, ligog dagat. Na pa jay tapok-tapok sa mga kaliwa. Ako luway na jud ko kapil og tapok-tapok kay mamalaging namalay ko diri. Kasi puho na lamang pod og kaluyan og timing nga tapok-tapok unja makauli. Okay pud siya guys kay na murag ning lamdaghang naong nasunog mo ni kay katulaging wala lagi kukoy pakibisag ang inita ka wa mo ko nag-apply unja. Naman ko natanawan sa vlog nga magbutang gihapon og sunblock bisag wa kay apply kay lain ko nog init ron makasunog na. So ay laman pud mo guys dito ni na sa TikTok gi-order dato sa link tanawan ni jog link ni Florami Buholana. Nagkuha ko ning kuan order sa ijang link. Sundog ramang ko ni kay ang lami man pag ijang naong di mosuway pud ko.
sugod na po tag skincare kay ano janggikan ta mga anak na ba tay mga melasma na mga kana bitong murag masunog murag na itam sa tong naong nakabantay jud ko nga mo ko inga nasawa pa ko ning boros karon nga ning boros na ano yung murag mga kuan sa naong item murag sunog ba naman na day may puto sa skin digan dya guys alauna kapin dya samo ko mas precious katugo na di ay dya karon na snack mi kay ang silingan ng hatag og palabok og pan lumpia nga gulay birthday ko sa ilang bata silingan naman atos pikas na bago silang namudyo bago naman hin dya si precious suman kamuti agi dya last na nihog na sa suman nang ipadangan na mo angay si dya nak ngaon ta guys Kaon boleh kau? Hindi aring na natang silingan ko may timpla kaon na lagi kanang abrihan ning buongon guys kay mura magnalutong na kinamutan na ko ng makaya ba para ba ko'y kuko nahinog naman dyan siya na nahilo na masig nalutong nalata na dyan hinuli Nah. Agay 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 wih buwan na ba di ay buwan Umilo na. Umilo suwa. bitaw guys sa katong nangutanag o katong niingan bitaw nga unsay hinungdan nga nung naabot ko Saudi unsay hang kaagi dito sa Saudi sa una guys naghanangan ako gusto ko mga tuog Singapore na kay naman lagi ito replacement pay mo to nga ning try sa kog Saudi kay plano na naghamag Saudi mo ato na ko Singapore kay wa man na swerte sa Saudi nandiya wa na hinumpod maka Singapore kay nanamay laing nahitabo ipis lang pakpak mo ding bugaton sa bisag gamay mato nakaabot ko Saudi gawa man napalad sa swerte 2015 day ko nga tupuan guys Saudi October hanggang nakauli ko November, December, January, March, April, May, June, July na 2016 sa pag-abot ng Saudi guys dito ko natunong sa igsoon sang amo di may ang employer bali kumans ko kapin dito mas okay dito sa igsoon sang amo kay maadyo sila mo trato di ka do stricto di stricta ag baji jang ba na pulis ito ko gibutang kay gang employer jud nagbakasyon pa sila mong dito sa ko gibutang after 2 months tunga ka buwan mo na to dito na ko sang amo kay diha na sila nanguli na sila kay nagbakasyon sila sa kuno ko sa tong dapita sa Saudi Rapid mana to sa nabalhin ako dito pa ko sa igsoon sa ang amo madto sila bisag dako kadug bay daghan kadug hinloon daghan kay pud ko trabaho upat ka buok ilang anak pero okay ra kay di man stricta baji mahatag man sila pagkaon nga na da kung pahuwadan mo sa Diyo dito na lang lagi ang tako pwede pa pag dito na ko sa amo hanggang amo baji grabe man sa bista man mas buot
buutan pa hinuntong ijang isuon nga may nauna nang abtan kay tagaan pa ko ni jag cream kay nang liki ang mga kamot nga na buutan to si ja naadyo ko dato'y pagkaon di jud pwede nga salin-salin rahin kanon anja pangwadon ko ni jag sa ju alas 9 pa dala kong patugon anja di ko sa pabakurog sa ju alas 6 na kuno kumubakod buutan to si ja matong ukir ako sa duha ka buwan kapin balhin na sa ngamo dito na nang sugarag kalbaryo maldita tong ang kuan mama mo tong ibijaan og bana kasi day bana na kaya gijang bana na nila yung pamilya ibali gijang mga anak ramay nga nang anaon sa gijang bana katong amas mga bata pero nagsildo dyan na ho ang gijang bana kay mo may nagsildo na kay para na ikuan ang mga bata strikta man kaadyo manablig lagi itong inin ni tubig guys itong amo diyaw gan siya diyang mahawiran mabaso or maplato mamuno kay ang nabita siya istorya paspas na di bitaw ni mo kaadyo di pa ni mo masabtan dadyon ba maitag si diya kanang nakaibuhatan nga na maghinlo ka sa CR or maghinlo aba ka sa silong naghinlo diya manawag na si diya maitag si nagdugay ka mo abot siyempre ladyo pa ba na labi nagato ka CR maghunaw pa man kauna sa kamo duol kay di man pud pwede duol kag tawgon ang jawa pa ka na hunaw daan nagwanta raman buto na ha pero hadyong lawas na yung surrender kung di pa tungod di tatay digs kahibaw egg sinod akong tabla ning uli siguro simbako Dara guys, manig unod puwahan si Ja. Naman na ito. Uy! Mahuging taon ka. Pasti lang. Nangauhat na. Jo. Grabe ka mong 156 pesos. Maura ni, tagpila naman din yung lusok. Mahug ka na ka, bantay ni Gara. Mahug ka. Ito ko nakasuway guys nga. Pagkanon ko sa lababo, murag iring ba? Nga ibutang rang imong pagkaon sa lababo. Atura ko nung pakanon. Maraming lami alagi ihilak. Pero na lamang labo kay saan taman nga. Pangandoy man laging mag-abroad. Grabe itong kwantong amo. Mahugali na tay. So kung si Jago. Tingad kayo nalakap-lakap na lagi na panarbaho sa una. Pamid, pabrika nga na. Kumpanya. Kanahan na po kong abroad kay dako man lagi kong silo. So maurang man dahil si hapon. Dito doon ko nakasuway nga grabe. Discrimination. Di pa dyan ko kahawid sa cellphone. Oras nga na ako sa trabaho. Tago lagi ang tawag cellphone. Dito ras ang higdaanan. Kaya dyan bakit ani dyan. Dyan embargo po. Pero di pa dyan po ko tantong limalas. Kay dyan anak duha kadaga. Buutan. Kaya ning tagam sila nga. Duha na kuno sila kadama nga. Nauli o pilara kabuan kay. Istik talay ko nilang inahan. Tungod sa ilang inahan. Primero kuno. Kato kunong Indian. Plan sa kuno sa ilang mga. Plan sa kunong bukton. Yan, ikaduha na po. Sa itong ikaduha. Ilang nakuha. Upawan kuno po buhok. Mga itong wanay choice. Agilang amahan. Kuha na sila Pilipini. Kaya Pilipini kuno lisad kuno kay dako kuno gasto Pilipini kay dako magsildo ang Pilipini mga lang amahan na paggas na laman sus kay ilang inahan man jud maoy problema butan na bantag si baba kay papalitan man kog pagkaon mga prutas singana anja ipasod ra mas rip di man ipakaon na anja ang mga lata na hinog mga peach singana mga apple ay hapay no ni jay hatag na ho pakaon kuno nga lata na sa diyang pagtuon na huod, pakanon na lamang kong lata. Na kaya maingan man ko guys nga, anong imo man ipakaon na, nga lata naman eh. Maingan man ko nga,
sa Philippines kami di naman may mukha og lata. Nung samot si ka ito. Ida sigurong pagtuo ko mo kay Pilipina ta. Nga buntas sa Philippines. Siguro bisag wa ko dito itog tag alas 11, alas 12, dyan mo matag alas 3, alas 4. Parang pakukaon, murag di man lujag ang lawas. Ang gibuhat guys. Picnic na lamang ko nga. Magluto ko katong palutuon ako silang pagkaon. Kaya pagkaho, magsipti ko. Ay, sa mabuntas. Grabe man to si Madam Good, kaya ramang kakuan ka adyo. Bawa nga na po si Jam, itong ibigay silang bana kay kuya mong batasan. Kasi saan pa ni mo kuan, medyo matabang lagi. Maingong ko ilang mga anak na kay kamaunon po sila mag-English. Sila po, bahadlik po sila sa ilang inahan. Munang ila kung gimaman nga anta, di inta kuno kumuhawa kay luoy kuno sila. Kay di na kuno sila kuhaan sa ilang baba o kadama o mahawa ko. Kay siyempre, makuhaan man sila kay labi nga nang way klaro kawa mo sunod sa kontrata. Dali. Sakay. Dali na. Siga sila yung napita guys. Basta nga nang murag igorang na dato. Kay murag aglaki man siguro mga sakay. dato adto. Kay sipatan nga po mga anak pero baji dyan darang ka sa lista. Kana di kumawadag hijab kay maitag sa mga kita sang buhok. Mga bugho siguro kay dami man kag buhok sila kay kulot man. Munang ug moadto lagi mig merkado aw mga to mig groceryhan siguro na laman jud ko palit og hangkuan ang paugalingon siguro laman jud ko gatas pero mabasag-basag pug ko ja mga biskwit ingana maado na laman og kutasan ko na koy matimo. Yeah, guys. Di ba dyan po ko na ito gusto mo uli? Agwa pala man dyan ko nasakit. Hospital man gud ko dito. Aslam. Ahlaman. Mura man si Jag dabong pa. Wala si Precious di kong pwede ani. Hindi. Hindi ko ba? Hindi dyan tayo. Hindi nakahilisan tayo. Gahi. Amis man pero ugahon siya dahil siya dugaan tayo no? Lahi dito nga hangkaan sa unang pumili katong kadumag New Year na amis hindi dugaan ba? Okay. Dito lagi ko sa Saudi guys, all around lagi ko. Ang hilog sakyanan, ang na aircon na magaba, nagripong magaba. Ay saga nga madaot. Dapat jutoy time nga yung lakaw silag 7 ka adlaw. Ibilin ko nahilakan na ko sud. Hilak nga nag-indoor. Ako kagawa. Kalau ko sud sa bay libot-libot og hinlo unsa. Release rooftop.
di lalim nga mag-abroad ka guys, alam na makatunong ka bitaw. Amo nga ingatos ang amo. So ti alam mga gadyo po kay dang mga anak mga buhatan man liwat buti sa amahan buti. Buhatan mag mga bata. Inahanda man ay ngato mata pobre. Ito pag-abroadan ha guys, why nang kuha na dato why nang recommend maningan nga kaila sa nga mo agency hang gi-applyan. Apply ko agency di sa Malate. Kuya, manibungo na kay seedless man. May liso. May liso, gagmay kayo na. Dagko paglisos biyabas. Gumay jaglasak pero tamis. Ini mo balat. Tapos basuran niya. Ganyan no, sampo. Sayang laman lagi ugwa pa ko datoy. Ugwa pa ko dato nagwat ugwa na laman ba tawag na laman sa amo. Nakatrabaho pa ko sa Tagaytay, Korean ng amo. Kay mama lagi tong huwat palagi na employer. Diya kaya na naman lagi ko kontrata sa agency, di man dahil pwede mo atras, mo atras ko, makabayad man ko. Itong buhat ko na itong tawag, nanay amo. Kaya hain na tatos. Gaya tayo guys, kay 10,000 lang buwan dyan. Dapat yung ko 2,000 na kadalawan sa Korean. Caretaker ko guest house. Lawayan yung nagpiso, sige na piso. Yan ang padyo ko sa among Koreano nga. Sa Arabo ko no, ag mga Arabo ko dito, mga bastos ko no. Kay tagsara ko ng Arabo nga kuan. Hilig ko ng budget mga Arabo kay siya sa una engineer man dyan, nakatrabaho man sa Saudi. Hapit ko na po siya girip og Arabo. Kanahan lagi ko sang amo pagkaiba na nga to. Pero ang among laki buhat man jud to kay kanang on time sa masweldo na unja aga lamang among baji may mukuan nga di sa ihatag ang sweldo. Nya dagan ko mga pagkaon nga na mga prutas kay aron kunong di masakit ang kadaman ja kay ang baji man pud mo kuan ay mga bata nga kay pagkaon kuno sa kadaman ja ija mang sud sa rip nga mga lata na ay hapa man ni jay pagawas na kay aglang rip guys na ilak ja abrera siya og nay pangkuhaan nga paluto ja abri pod og pahinluan na ho ja mo to mga lata ada mga prutas di panud sa pamanito kinarton man mapay jang ipakaon na kuno na ho mga lata na hinuon kay mga lata ba ng prutas ug madugay kus ay ja laki in taon naghang among laki in taon mudaham siguro pud siya natunog. Ang mga anak lagi ni dyan mga daga asahay ka nagikan sa eskwelahan gusto mahatag na pagkaon ibutang naman sila mga labuhinon dahil magbutang sila suwat kaya naman CCTV nga na may pagkaon nga na para ahok ko kaya mahadlip man po sila silang inahan di man sila mag-istorya na kaya mahadlip sa inahan may kawat-kawat ta mga po to guys, ibalhin-balhin po ko ni Jack kay say dadang ko dito sa ijang igsuon nga uban kay daghan po sila igsuon na mahiluon say pa dato sa ijang ginikanan Ay buhok ang bata no? Bata ay buhok. Tabok-tabok ko kay matabang hinlo nga nandya. Buhok ang bata no? Okay raman hinumputo na hawa man nung problema pero ang problema dito sa nasakit lang ko kay wala siya mo bayad sa ospital ang sweldo may ijang bayad sa ospital nandya.
bis kay pahawajan pa ko na may nurse ito nga Pinay taga Pampanga natong ijang gikuan naghang amo ijang kasabaan ija ko nung airport sa agency nga nung ingana ang gijang katulong kay ni sumbong man ko nga ingana oy karong kaon nga dagat huway ja matuning kuan si ja nga pagkakuan na nga katong gusto na kong uli ingon na sana nga dugangan ko nugang sweldo ja tagana ko nuko jag pagkaon ja ija na kuno po kong pahawadig sa Diyo ja kuan na kumukuan kay nakakontak naman ko dito sa pulo ja basing kuno kanang ingana ra ba kuno kay trahidor sumangil ra ja maabot na hidin kuno tay ma ako lungo na lang mas kwarto di na pagawason di na pakanon uban nga nga entonsis kaya gusto pa si Ja dapat primero pa ija nang gibuhat ingato o gusto pa siya izahawa ano kadama kaya nahinadyak na ko kay mamang tong nakontak na aglibor kaya itong palap ng nanay danhi sa POEE itong gitawagan ako sa kuan sa libor kung di ko ihatod sa kung di ko nidya ihatod sa polo kuan ko mga pulis ja nga na dyan ko dahil kuno ng araba guys nga kuan nabi nagkibos sa dyan mahaddak na ko ng pulis matong ija kong gihatod sa agency ja gipahukas pa dyan ni jag ang abaya ibong wa ba dyan ko pagaling ang abaya ja gitagaan ba dyan ko abaya dato sa ijang isuon katong ang giabutan ba primero ng abot gitagaan kong duha ka abaya ahoon ako nuto ja ija mang gibawi katong ija na kong ihatod ja dito ra ba dyan ko gihatod sa agency nga kuan sa Riyadh ladyo ra kadto sa opisina sa pulo da pag-abot pa dyan dito gikasabaan pa jukos mga Arabo kasabot sa tulang itong istoryahan arang ito ka dama itong istorya ko kuan ko ba hanggang English nga na ang kontrata na sunod nga na nasakit ko dama itong gihatod ko nila sa pulo Riyadh sa Bay Kalinga matong dito ko gihatod pero sirtaan na lamang po ko kay itong mga Arabo dito sa agency gihatod ko nila sa pulo sa Bahay Kalinga sa kanang mga kuan bas mga OFW ngayon na nadagdag og amo ay uban pa to simba ko dis aranta ko gilabog mo jugali kay always Ginoo kay gihatod pug ko dito pa jud ko taman sa portahan ra mo jugali kay nay nagbantay sa gawas pa jud wa pa jud ko kuan abaya maura to gahang gisuot katong hijab ra wala ko nagabaya mo jugali kay nagpantalon ko sa nag-jacket Dalay, baja dito og baja ka kinalang baja og maglakaw ka magabaya. Kaya jamang kung gikuha agabaya. Pero okay lang po ito ka ang punin maglakaw, nagsakay man nung punisakdanan. Mautong nakamamaw kog luto og mga Arabic pod. Labi na sa kanailang chicken biryani bitaw. Kana bitay lang luto nga sagol rag manok nga na kana pang nailang sinabaw nga aglang gulay kinahanglan jud nga galingon ag sabaw dili sila muka og tibok batong nga na di umulatanan anja galingon pa jud sa pud sabon may naghigop sabaw naman jud tanan nga na da patatas da hilig pud sila datog pizza nga na hilig sila og ganang mga big macaroni big pasta bitaw nga nailang hilig pizza Japan muka na sila gluto kada gabi ira mura iluto na hog gabi dalay say po di magpaluto kay order na sila mato nakamao-mao na po kung luto dito og kanang luto nga kanang pinakaluto magpaluto ra siya kay natin siya paluto na mato nga kamao-mao po kung luto sama tong ako na ipalutoon magsipyat naman si kugaho maniguro lamang kog kuhag luto bahala way unod sa manok kay tibok ba ng manok da may bawa naghangkwaan luto na lamang total na lamang putoy nasagol lamang puto sa baon na naman pitimpla nakita ba sa mga Pinoy di ba ta pwede dito makakagluto namato kamama ko mag himo-himo cake ingana kay magpahimo pud sila pizza wa pa ko na to masakit guys wa pa ko na to magrabe moagwanta pa ko maagwanta po to nang 2 ka tuig ang problema naman dyan kay nasakit naman dyan ko dyan aran nang niwanga kali man kay pag
gikan na 55 kilos ko unja. Sa dito ko niabot ko 43 kilos na laman. Murang lagi kong mapalid ang paminaw. Ay man lagi itong may tug unja. Kapag di tarang kaon, katong lawas ay kinahanglan ba dyan ni Najay bala ba kay arong di maludya. Naginam-inam lagi po ko, lagi po ko ginam-inam nga vitamins wa may tarang kaon, moras gihapon. Magwantahan man jud ko guys, lalimang kada tuon sa tunahang buwan, sa tong kuan nagyagwantan ho. Kay man tong October, November, December dito ko sa Exxon sang amon ja. Katapusan na December. Matuning balik na ko dito na ko sang amo nga tinuod. Kaya dito man ko sa Exxon ja. Pila to ka buwan? January, February, March, April, May, June. Ara jud tong giantos. Murag kaya pa man jud naho, kaya pa sang naho na pero hang lawas jud moy. Ning bigay jud hang lawas. Taliman ka katong pagka-addict na kay na kuha lagi ko nako Japan ko. Nakulaps ko jagi ingnan sa nurse nga ugma ra ni paulion kay pahawadon sa jawa sa ni sugot nga di ko paulion kay wa ko ni kabayad unja. Atural mo kuno ko pahawadon sa bahay ja pagka muna pag-abot sa bahay wa to ko pahawadya. Nga muna na naho. Ni nga nagutoy jang anak nga agi nagong anak may ning hando ni ja na naglalis pa jud sila. Kay ngano ko di ko pahawadon nga gikan ko sa ospital. Mato na kaingon jud ko nga abde jud ko mo dani mura di jud magsilbi. Kaya magupong agency guys, sila magupong kong gipasagdan kay ning kontak ko nga 3 months na pagka 3 months mga March tuning ko nga ang amo ko tagay katuganan ko sila masagdanan damo tong gitagaan ako gigdaanan ang jawa pilak ay kwarto damo to nga sa pagkaon ko nga kung kabalhin na lamang kong employer kay sila man ay moingan nga ibalhin ko ja sige ra mas lagsad sa atas sa pabutog pila ka buwan basig mautro dai basig isukod ra ka ang jawa man jud bato nga pagkauli na gikasuhan na gani agency ang agency ron close na sila sa CAD pagka 2016 pagka 2017 kay mamatong nagsugod ako na tog file og kaso nag-abot mi sa hang kauban pod nga sila pod tulo ra jud sila ka buwan ning uli na ning kwan pod sila ning kaso pod sila didto sa libor sa among agency lagi dama tong abutag pagka 2018 man siguro to na close sa gamong agency na close sila kay close sila sa kuan close sila sa POA among gi-inquire naghaman dai sila pending nga kaso pangad lagi sa mga kuan ba mga DH nga na way klaro na tungnan nga amo ja di sila ka mo follow up silang DH nga makasapi man dai pud sila dako kada pirhi dako man dai sila sapi ja kami ra budget kay nagbayad na budget mis medical nagbayad pud mi sa among passport ja libre man dai kuno na tanan tanang mga papers na mo among gibayran ja libre na man dai tanan sa employer asa naman na asa mga bangan-bangan naman ka hala ba yung buhok na ko ina sa manang buhok murang nang itok ito sa among vlog das atong among vlog das ang adlaw nga ang sarap tay dito small mas webis day among motor ba kuan man pud to si Jada ora man hinumpod pero kay naman lagi mi dani naglakad na mo padung gawas kay ladyo naman pud padung papud ngadto manong mura kog ladyoan pero naman to ning comment kaningon nga magtaksi aw si ma'am si to nga magtaksi di ay magtaksi pud mi ma'am mulibot ra man hinuong pagtaksi nga na doora man pud kaadto pero para na lagi magbaktas kay daghan mo tabok-tabok pero okay ra man si tatay man po nagdang precious pero kanila lagi pang wa natay lakaw-lakaw murag hangat na pero gusto gali po kumusig lakaw kay rong ma-exercise ba init laman jud kay alas 10 man po na mag-abri ng mall kaya man po may pwede mo sa jud ngadto pero pag uli na mo hapon naman landong-landong na po nagdaman po may padyong Munang ka ng mga uban diha nga nay mga igsuon sa laing nasod o sa panakapamilya da sa laing nasod.
Adya din ta mo paganaon na guys nga hayahay dito. Masin ang uban nakaingon mo na sila na monitor kwarta. Swerte na lang sa nakaamo og dato jud mga royal kay lami na sila dito kay daghan na sila maid, daghan na sila kauban sa bahay, di na sila hago dya. Pinangga pa dyan na sila sa amo kay unlimited pa dyan lang pagkaon. Pagkakuha naman dyan ko na swerte kay gahang natungnan. Di dyan ko makaingan nga as in dato siya kay nga nung ingato man sa mag-treat og tao. Kay kanay dyan tinore nga dato kay maadyo man dyan mo trato og tao siya kay matapobre man kaadyo. Kato lagi lang sakjanan nga Hilux isa. Buong lagi ko ratog hinlo kat adya habog kay kuha ma dyan dito dessert to. Adya bukid-bukid na pud mi. Dapit. Makita nagugkog na yung mga camel sa unahan, yung mga kanding, murag farm ba. Dalahin mo mga bahay dito kay lagjo-lagjo man sa mga bato bitaw dagka ka ng bahay. Ito nga mo, balit third floor ag bayan sa kada floor, mura nagtibuok bahay kay nanay. Sala, ana ba? Nang kwarto, dyan na mga CR, dyan na kusina, kada palapag na munda ka kadyog hiluan. Pero di man nung pwede maghinlo kay di man kada adlaw na itaw daghan kay kanaramang nay panahon nga magitapok-tapok bitaw sila magkadaghan nga na. Ya mara to everyday buhati og kuan kape. Kay mamay ila halos kada taon maglutog kape lay magilang kape dito kay lutuon man. Anja kana punti. Master na dito na luto dito ng ilang mga kape. Wala bug na. Makabuling. Okay raman do unta po to para nahawa pala man jud ko na sakit sa hanglawas ng surrender man jud. Ningan pa jud ko dato mo kuan ko. Morinyo ko kontrata di sa kumuli kay halaging plano nga gamong bay ba mahuman matarangan pa nga na. Man to yung goal mo ang gusto kong ma-abroad kay dili ako sa Pilipinas. Di man jud makuan kay pila ray sweldo maid sa una 5,000. Ja kuan pas kinahanglan na ho ja. Wato pada pa nila pang konsumo. Di man jud matigom. Wa jud man dato kay katong abroadan ha kay 1.5 man to ag sweldo sa ilang kuan sa Saudi Riyal 1.5 Saudi Riyal sa una kay taas man tog Riyal dani murag moabot man tog 13 siguro mo to makasildo ko sa 18 or 20 sa kabugan diba barato pa tog mga materyales mo to ganay say pud malit paghang padag sweldo langan-langan pero okay ra kay bisag mga 10,000 mga kapalit ng itong materyales. Sa mga siyam lagi kabuan dito ra to natunong tanan. Wa koy na kuan kay wa agang sweldo kay padaman jud. Medyo koy na galing koy mahawiran gamay kay mamalito maghawid-hawid ko unjag mga to grocery makapalit ko sa palit ko gatas nga o biskwit kay mga lagi to. Adun laman ako'y mahautog kutasan ko. Kung mga itong naitabo, agbay, wa pa dyan natarang, kay wa natarang og manage, wa natarang og trabaho. O hayahay man tatong sa una kay bubarato pag mga materyales sabto kay sa karon halos times 3 na ang precious materyales. Walang sa mga naay kapamilya o kamag-anak daya nga naslaing nasod nahanapod nindog ilang sakripisyo kay ako jud makayon jud ko luha sipon og dugo jud puhunan basta nakaslaing nasod labi nag-ingato sa hang kahimtang nga natunong ko sa ingato nga kuan sa amo. Kapila lagi ko mabuno og tasa, mabuno og plato nga na mamuno man gud siya mura siya kanang naay kanang itekan ba kanang mura so init ka jud ba mura was jay pasensya mo tunong kanang nang tawgon ko ni siya dali ko makadong lagi na kay sira manira ko si arog maghinlo kay ngayon pa sa sira kay sa kunog manimaho og kantong panghinlo ay nga dako gutong kwartos mga baji kay katong kwarto sa mga baji duha sila kay nag-ipon naman sa kwarto jag kay bali ag ilang kwarto murag gikaduha na pod bali duha sila kay tagsa sila dagko kadjong kabinet nagila pong CR dako pod ja kuya pod ng mga baji dito kay di man kamo jud manghinlo bisag i-flash na laman nga na ba di sila makakuan
Mga sila pakibaja. Ilang mga sinina nang gis haligubjaw di ka kahibaw labhunon batog di. Mo na nga silang ingnan nga ang inyong labhunon ibutang dari mo kahibaw kog labhunon kay ug naiuban nga murgi pang sabay ra nang lang kilid sa ilang katre. Jadi dito labhunon isuot pa din nila ja mangita man pud og kuan sa labhunon kay kuno di kuno labhunon mo na silang ingnan nga laundry dari jadi ibutang sa inyong kuan pa kanang dana di ko manghilabot hara lamang pajunon. Mga make up lagi mga face powder nang gikatag-katag ra na tagsa man pud sila kanang mura bitog vanity mirror kanang sa amin nga na ilaw dako apod kadtong katre mga daghang baji pero murag wa jud sila ikawan wa sila ka mauba mura mag mga bata madyo patunghang anak silang igsoon sa una nang natuan katong igsoon sa amo nga mga bata pa kay panganay murag 7 jag kaduha 6 sunod man puto sila di pa nun sa ligubot ag kwarto ato sila murag gitrain sa inahan mga bata pa kamo nagali magluto-luto tapos kusina magluto sila cupcake nga na kamo mo po sila mga hipos bubog mga bata pa to man dako lagi kalahian nga mas niangay pa nung kudo sang naabtan kaysa ang tinuod nga amo ito nga isuon ni Dia ay mas buotan pa rin noon manghud banto ni Dia jadi pa jud manugo danay sahay mo taba ngayon pa jud si Dia nga si Zara kuno hinlo sa ilang kwarto di na kuno hinlo ana sila si Zara kuno hinlo katura kuno kwarto sa mga bata hinloan di po ko kada adlaw maglaba kay may nga di kuno maglaba kada adlaw may ingres sa maglaba kay motabang pud kuno si Dia medyo palagi hinuon to kaysa nato dato na sang amo nga mga dagko na yung mga bata pero medyo na naman naka-experience wala yun medyo pagbuot uy mura pag kag naka-abroad at least ako mga isureng nga na pagbuot man ka mura pag kag naka-abroad